Usa ka 94 anyos nga World War II veteran sa Davao City ang nanawagan sa gobyerno sa paghatag og atensyon ngadto sa mga veterano. Si Lolo Palabyab niingon nga wala siya'y nadawat nga pinansyal nga hinabang gikan sa lokal nga gobyerno. Nihangyo kini nga pareha sa Makati City ang mga veterans hatagan unta og 100,000 pesos kung moabot na sa usa ka gatos ang pangidaron. Samtang si Senador Antonio Trillanes IV nanawagan karon sa pagduso sa Senate Bill 166 usa ka balaod nun nga maghatag og bayad sa mga utang sa mga pensyon o benepisyo sa mga veterans. Matod ni Trillanes nga ang Senate Bill 166 muuyon sa mga obligasyon sa gobyerno nga mabayaran ang mga benepisyo alang sa mga military veterans ug mga dependents niini nga ubos sa Republic Act 7696. Matod sa senador nga ang uban sa mga veterans nagdawat lang og gamay nga kantidad sa pensyon, benepisyo ug mga medical assistance. Gipasabot niini nga kinahanglang tagaan og pagtamod ang mga veteranong nihatag og pasidungog sa Pilipinas niadtong World War II. Gipaubos na sa state of calamity ang tulo ka mga sitio sa Barangay Mambaling dinhi sa syudad sa Sugbo. Humaniigo ang alimpulos ni atong Martes sa hapon. Ato sa Barangay Council Special Session kagahapon, gibutyag ni Kapitan Wilfredo Go nga nigahin sila og 50,000 pesos gikan sa calamity fund sa barangay aron ipalit og housing materials aron ayuhon ang kapin o kulang 52 ka mga balay nga naguba sa alimpulos. Si Mayor Michael Rama niingon nga pahulmon ang mga apektadong residente og mga scene nga gikan sa gidemolish nga Cebu City Medical Center. Ang mga biktima sa alimpulos nagpabilin karon sa ilang panimalay sanglit nahatagan na sila og mga trapal nga gamiton aron adunay ikasangga kun pananglit muuwan gumikan sa low pressure area.